Mao ni dinhi dapita ang libungaw ug naa dinhi ang shortcutan kung musud ka ngadto padung sa lungsod jud sa Kananga kung ngadto ka sa merkado ug mao ni ilang bag-o nga munisipyo sa Kananga. Dako kaayo ilang munisipyo. Kung gusto nyo mungadto sa lungsod sa Kananga, naay bag-o nga kalsada nga ilang gihimo para shortcutan pasod ngadto sa lungsod sa Kananga. Sa dili pa maabot sa bag-ong building sa municipal sa Kananga naa sa Libungaw. Pagliko nimo muliko ka diha naay bag-o nga kalsada, nagitnaan siya sa police station o sa municipal nga building nga bag-o. Unya mao ni atong agianan og daghan na kayong paninda karon na ukay-ukay ay kay og ang peryahan kay hapit ng pista dinhi sa Kananga. Unya makita po nato dinhi kung anhi agi sa shortcutan makita diretso nato ang daan nga munisipyo dinhi sa Kananga. Mao nay daan nga munisipyo sa Kananga. Unya mao na ni na highway na ta, nasud na ta sa highway, mao na ni ang highway ngadto padung anhi agi padung Tacloban. Unya musud ta muliko ta padung ta sa merkado sa Kananga. O daghan kayong tao sa Kananga, mura pog syudad ang Kananga karon. Pertinang nindot ta sa Kananga karon, daghan na mga tao, mura pog og ormok ang Kananga, mura pog syudad ang Kananga karon, daghan po'y mga palitunon. Unya pasud ta karon sa merkado sa Kananga. Tan-awa nanapod sila bag-o nga building nga gihimo sa Kananga, building nga na merkado. Dako pug kaayo nga building nga ilang gihimo na merkado na tan-awa pati dakuan na dako kaayo nga building merkado na siya. Unya ngadto pa matima nagsige pagtrabaho, unya ngadto ta sa daan nga merkado, mao ni ang daan nga merkado. Mosuod ta adto na nay daghan karne dinhi, mga isda o mga utanon, mga gulay. O paliko ta nga rita sa likod, arita mo parking sa likod kay mutan-aw ta sa mga isda dinhi. Og naapoy na daghan kayong namalit dinhi, daghan kay mamalit dinhi dapita nay mga kotse daghan kay nakaparking nga kotse, daghan kayo mamalit dinis Kananga kay nindot na kaayo ang Kananga karon murag syudad.